Dol! Dali! Dali! Nay! Dali! Maulaw ka sa kuha? Ay, sos! Ayaw ka ulaw! Te! Gaya na mo diha, nagkuhan, uli. Yan pero may isa adlaw diha sir. Sa kadlor mo. Lang niyo. Unan ako sir. Oh, inyong pamugas. Oh, kuha. Orang anak sir. Ha? Sige, kuha. Oh, dol, oh. Daghang kay salamat sir. Oh. Dol. Salamat kayo. Oh, kato si ante. Ali, tay! Dali! Tay! Aron sa puno. Kadako kay grasya rong buntaga na mo sir. Ha? Dako kay may grasya rong buntaga. May problema nay. Oh, Teo. Palit kami sudan ano eh. Ha? Super nyo. Bugas. Oh. Happy birthday. Birthday. Oh, happy Salamat. birthday. Sige. Oh, yatag ni tatay. Tay, ali, tay. Nilaya kay una. Daghan kay salamat sir. May problema, te. Among kabuntagon. Oh. Naglaom nga naadi ay Ginoo nga mo abot na mo. Naigrasya nga moabot karong buntaga. Dugay na mo diha nagkuan? Taon-taon na. Pila naman ka adlaw mo diha? Kaupat na mo ka. Oh, tay. Mabuan. Maoy kaupat ka buan na. Sus. Salamat sir ha. Sige, may problema. Nya tay, maor to, boss. Maor ko ha, amping-amping mo diha. Oh, sticker. Wala ko sticker. Sige nay, amping mo. Sige.